For God has not given us a spirit of fear but of power and of love and of a sound mind. Let us pray. Ginoo ning mga oras sa Nagahangi gihapon ko sa imong gahom sa pag Lord sa imong ubos nga lagad nga imong balang espirito Ginoo may magadumala nini nga panimbahon. tagay ko kaalam tagay ko ga uh, igo nga katakos nga mahatag ang mga pulong sumala sa dikta sa balang espiritu ablihi among hunahuna -huna, nga sayano lamang namo kini masabtan og maapply ug sa gihapon, lord i highlight ang cross ni Christ ini mga orasa nga walay laing source sa paglaom restoration renewal sa among commitment gawas lang ni Christ sa among kinabuhi o Ginoo, ini mo oras sa usab pasaylo mga sala. Pahinumdumi dumimis sa balaan laan ug bililuhon nga dugo ni Hesus nga gibaya dito sa cross. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus, Amen o amen. Nini buntaga kung dadon ang mensahe steps to become more positive in life. Musugotag sa dili atong kinabuhi sa yuta gi palibutan og mga negative things. Negative economic nga crisis nato. Negative environment due to the COVID-19 na pagi mga bag-o nga mga variants. Negative nga flow sa tong income. Negative nga mga balita sa tong news. Halos tagalingi nimo negative to the point nga mura bag lisod na mangita og reason nga mahimo patang positive sa atoang kinabuhi here in 2 Timothy 1:7 si apostle Paul naghatag sa reminder ingin siya for god has not given us the spirit of fear but of power and of love and of a sound mind so ang tingog sa dios sa imong kinabuhi kanunay ni na naghatag og usa ka positibo gyud nga panghunahuna -huna. -huna every time ang imong kinabuhi gipalibutan mag mga problema pero in spite na ng tanan nagpabilin nga kang ligon that is the voice of God pero kung nahimo na kang negative sa si imong kinabuhi di nakaganahan mangandoy para sa si imong pamilya sa imong kuglingon muhimo pag mga future plans especially sa imong spiritual life isa na ka conviction og influence sa atuang kaaway atong i-determine unsa si Satan makikommunicate nato. Unsa, unsa siya mo deal sa itong kinabuhi. And at the same time, unsa ang Dios mo kig sa ato apong kinabuhi. Kahit maabot sa point, nga mura ba ki i-distinguish ang tingog ni Satan. Nagtuta, nga kining source of motivation na to, muragikan sa ginoon, pero sa hiday, ka trap sa itong kaaway. Now, of course, ang tingog sa Ginoo, it is always a form of kanabang positive inspiration, makahatag na tug positibo nga resulta. O ang tingog ni Satan mo ni mo destroy mo guba sa imong kinabuhi. Pero hinumdumi si Satan mo encourage pud. Si Satan mo motivate pud. Si Satan mo motivate siya sa mga wrong intentions sa imong kasing-kasing. Si Satan mo encourage nimo sa mga wrong intentions sa imong hunahuna, sa imong kinabuhi. Although mura sag positive siya kay mura pagidasig nung ka sa kaaway, pero kung imong subton, kung pagsuporta na sa imong dili mao nga intention o sa pagguba sa imong kinabuhi, gikan ni Satan. On the other side, ang Dios pod mo rebuke, mo discipline ug mo correct. Nasa sa tawhanan nga bahin, it is always in a negative nga form. Sakit biya ta badlungon. Sakit ta disiplinahon. Sakit kong ikorekta sa ginoo. bag tanaw na ito, murag negative siya ang approach, pero ang impact niya na is to build up, to strengthen, ug diha kabaguhon sa ginoo. Dili tanang negative, ganitabo sa mong kinabuhi, o mga kasakit, di na pasabot, nga si Satan na mo'y nagdumala si Muhang kasing-kasing. Kaya usahay, kinahanglan ta mo undergo o mga painful experiences para tudluan ta sa bililuhon kayo nga mga butang. At the same time, dilita ng encouragement, motivation sa si mong life, gikan sa ginoo. Kaya si Satan mo encourage po. Si Satan mo motivate po. Kung nakita niya nga na mao nga intensyon, ginamotivate ka ni Satan para mo go forward, may mo successful ka sa di mauni mo nga intensyon. And then one day, kung matagak na kasi ang trap o mag-suffer na ka sa consequences, mausab na po iyang dealing. Iyan na po kang i-blame. Iyan na po kang ipa-feeling guilty. Iyan ang iparealize mo, you see? Tanaway mong ibuhat. Dili, jud ka angayan dili ka deserving makasasala kay kastanan in fact siya ay nagtudlo og naggiya ni diha nga situation dili fair si satan makigdula dapat madetermine ni mo nang dapat ma determine nimo ang conviction sa Ginoo o conviction ni satan kung ang kinabuhi motivated or influence kay sa kaaway diha ka mahimong negative pero ang Ginoo wala na siya nagkulang paghatag og reminder nato unsaon -un, magpabilin tang positibo taliwala nining negatibo o guba na to ng kalibutan number one choose to be positive to be positive is always a choice kinahanglan ka muhimo og decision musugot tag sa dili ang default setting sa atong mind is negative mo gina kung i-default na to atong setting, dali ta magduha-duha, dali ta ma-discourage, dali ta mapiktuhan sa mga negative news nga nadungog na to diha sa TV. O kinahanglan ka mo himog decision. Kung dili ka mo pili mahimong positibo sa si imong kinabuhi, you are choosing to be negative. Kay once wakay kay buhaton para sa pag improve sa si mo spiritual life dia' sa Ginoo, imong gidesisyonan ang pagguba sa imong kinabuhi. Ang atong kinabuhi sa iyo ta gipalibutan tag mga decisions. Musugot kag sa dili. Tanan bunga na sa atong decision making. Five years ago, 10 years ago, unsa nga klase nga achievement or destruction ang imong na encounter bunga na sa atong mga decision makings before. Good thing about God, God is merciful, naghatag siyang second chance. Naghatag siyang chances sa imong kinabuhi. Wa pa niya sirad iyang pultahan nga unta dugay ra niyang pwede siradaan. In fact, the fact nga naaka karon sa church na minos ang minsahi do na say maayo pa nga purpose sa imuhang kinabuhi. Now, ang Ginoo nag-offer og duha ka choices sa eternity, heaven or hell. Ingon sa ang wide gate nga moy maghatod sa tao nga to sa eternal destruction, ug ang sigpit nga dalan mo'y maghatod sa tao sa eternal life o banas sa gino. Naani mo ang choice. Sa kalibutan, naghatag po siya duha ka klasing foundation. First, ang foundation nga natuko dia sa dako kay nga bato nga mao Ginoong Hesus ug ang foundation nga natuko dia sa ibabaw sa balas sa baybayon. Sa matter of choice. At the same time naghatag ang Ginoo freedom nga mapili ka. Pilion ba nimo magkinabuhi nga pilde, negatibo guba nini atong kinabuhi sa kalibutan o himuon nimo ng challenge o gimahimo gapon kang positibo malaumon sa mga saad sa ato ang Ginoo. Sa Old Testament sa time ni priest Eli, that time siya ang nibarog na spiritual leader sa Israel. Nabut sa panahon nga ni Agi og dako nga gera ang Israel, Nailog ang Ark of the Covenant sa Israel sa kaaway. Ang Ark of the Covenant mo ni pinakasentro sa Holy of Holy sa Tabernacle or sa Temple. Mo ni pinakasagrado importante nga butang sa katauhan sa Israel. Human na pilde ang Israel nakawat ang Ark of the Covenant sa kaaway o gawas ka na, na namatay ang isa sa mga anak ni priest Eli. Pagkahibalo ni Eli sa iyang katigulangon muna, sa iyang kasubo nahagba siya sa salog hinungdan siyang kalit nga pagkamatay. Pagkahibalo siyang daughter-in-law that time nga bagulang nanganak. Sa iyang kasubo, iyang gipamana iyang kasubo nga tos iyang bata. Gingan na niya iyang anak og ikabad. The word or the name ikabad, it means the glory has departed. Ang himaya ni Biyana, In other word, in other understanding, iisip in taon nining maong inahan, nga nawala ang blessing sa gino sa Israel, ang Dios di palayo na namo, wa na may favor, gikan niya. Now, dua ka choice yung pili on. Pwede sa magpabilin ka pong positibo, pwede sa lamyo na gin sa ihang discouragement. O ni mo, krusa, o worst kayo yang gibilin nga pangalan sa anak. Kay nagdako siyang anak every time tawgon ikabad ma siya nga ang Dios ni biya nas iyahang kinabuhi. Again, ang situation dili ni intention sa ginupara para i-down ka, isa ni ka opportunity unsa imong pilion. It doesn't mean nga gubot imong kinabuhi karon ang Ginoo ay plano nimo. Gani Halos tanang ng mga Bible characters sa Old ngayon sa New Testament na puno o pagtayog ang ilahang kinabuhi. Pero ang saad sa gino'n, taliwala niya na ang kusog, ug kalinaw, ug ang kadaugan. Yes, part sa Christian life ang mga struggles, obstacles, opposition, rejection, pagbibiyay sa katawhan. Pero taliwala niya, diya makita unsang sa nga klase nga Diyos ang imong giserve kung nagpabilin kang ligon taliwala sa mga pagtayog sa gawas. ug muna'y saad sa ginoo nato, Ingon ang Romans 8.28, all things work together for good. Tanang gitugot sa Ginoo si mong kinabuhi, duna na nay maayo nga katuyuan. Kung wakman man nimo nakita pang pa maayo, wala pa na human ang process. Human na ang process, di na makita. Ngano di kinahanglan ka mo biya din hi, ngano kinahanglan nimo ni dawaton, ngano kinahanglan ka kuhaon para sa imuhang kayuhan. Ingon ang Hebrews 13:5, let your conduct be without covetousness. Be content with such things as you have. For he, God, for he himself has said, I will never leave you nor forsake you. Usay feeling ni mo gibyaan na kas ginoo? Pero actually, ikaw ang kapila ni niya. Never siya mi biya si mong kinabuhi. Hang to tong panahon na imusangi sa likway, imo sang gi betrayed imo sang gi bisan katong time nga hapit na ng kawala mituon niya na siya sa imuhang kiliran ug di ma dili mahimo sa usa amahan ang pagbiya sa yahang anak muna nga although mafeel feel tao ta ni satan sa tong emotion pero ang kamaturan magpabilin wala ka biya i sa Ginoo number two, to stay positive in this negative world Surround yourself with positive things. Palibuti imong kinabuhi sa mga positibo nga mga butang. Human ka mo decide sa pagpili sa pagkapositibo, taliwala sa nahitabo karon si imong kinabuhi, dapat nimo uban og disiplina. Dapat dunay process nga masuportahan ang imong decision. First, you need to surround yourself with positive people. Pangitaa ang mga tao nga dunay positibo nga impact sa imong kinabuhi. Generally, nay upat ka klasing tao lang sa kinabuhi nato. Generally, hinumdumi lang ang mga signs sa ato ang mathematics, addition, subtraction, division o multiplication. First type of people sa imong kinabuhi, sila ning mga tao nga nag-add og value nimo sila ni mga tao nga nagtuo sa imuhang potential naga build up sa imong self esteem sila ni mga tao nga nakahatag og positive nga impact sa imong mindset sa imong motivation sila mga tao nga nakakita sa imong potential kaysa imong mga failures on the other side ikaduhang klasing tao mga tao nga nagakuha pud sa imong value na ay mga tao nga nagaguba gyud sa imuhang mga damgo. Mga tao nga nagafocus lang sa imong failures, sa imuhang mga imperfections, sa imuhang mga defects, sa imuhang mga uh, weakness na aspect. Na ay mga tao nga nagakuha gyud sa imuhang motivation. Nga every time magkasturiya mo, murabag bag discourage noon ka. murabag bag mausab imong pagtanaw sa kalibutan. The third kind of people in your life sila ni mga tao nga naga hatag og division sa si imuhang kinabuhi sila ni mga tao nga naga guba sa si imuhang potential instead nga mo grow ug mo improve ug mo multiply ka sila ni mga tao nga naga guba naga paupos no nimo naga kuha sa potential naga discourage sila ni mga tao nga wala dili sila willing mo taba nga mo grow ka spiritually, mo improve ka sa si imong kinabuhi isip usa amahan, inahan sa imong career ug sa ubang aspect sa si imong kinabuhi. Ikaw pa nga klaseng tao, sila ni mga tao nga nag-multiply sa si imong potentials. Sila ni mga tao nga nag-educate nimo, nag-mold nimo, nag-train, ginaagakay ka hangtod nga mahimo kang fruitful ug successful one day. Sila ni mga tao ang nag-lead nimo sa insakto nga direction. So, piliya ang mga tao nga makamotivate sa si imong kinabuhi. I'm not telling nga uh, di nakamanagad nila. No. Of course, kinahanglan ta friend gihapon sa bang tao para madala na sa Ginoo, pero butangig boundary imo hang friendship na to nila. Be sure nga ang imong time ginaspend spend mo maayo sa mga tao nga dunay positive nga impact sa imong kinabuhi labi na sa imong spirituality. Ingon ng Proverbs 13.20 He who walks with wise men will be wise, but the companion of fools will be destroyed. So kung gusto ka ma-influence sa kaalam, add to sa mga tao nga naa ni ana. successful po silang kinabuhi. Kung gusto ka magubay mong kinabuhi, add to ka sa mga tao nga nakafocus lang sa mga negatibo nga mga butang. The next one is surround yourself with helpful activities. Dili lang sa mga tao, pangitag mga activities, disiplina nga mo'y support sa muhang motivation. Dapat doon na kay mga activities, mga ginabuhat nga makapadasig ni mo. Hunungin na itong mga butang nga makahatag og negative sa imong kinabuhi. Honestly, before, na ako'y I think more than five ka mga debate forums sa Facebook nga ginapilan kilig jud ko sa so, nagdebate matugo so, taw tagalas 2, alas stress di ko mahimutang, og di ko ka kanabitaw yaga yagaan ang imuhang faith sa Ginoo and nakabantay ko nga gubot na kay kong utok di ko katarong tulog di na ko mahimutang kay nagtuogid siya nga insakto yung baruganan so di decide yun ko pero pila ko kabulan na slave mo biya bahala ko sa istute. so ni out ko sa group og didto nakita na ako, dili healthy to sa akong mind setting dili man to makahatag o positibo na ako nga pangunaw na so ni out ko sa group nag focus ko sa mga positibo nga mga butang na yung mga butang nga kinahanglan ni mo hinihinayon o pugus si mong kinabuhi bisag wala ka naanad pero kung maoik importante kinahanglan ni anaron ni mong kuglingon kung magpalupad bisa ako silang spaceship ang lisod kay nga part gikan sa ground ang pagpahunat man sa spaceship padulong sa outer space diha na ang lisod pero nag abot na sa outer space gaan na kay na siya kontrolon ang disiplina mo lisod. ang starting point pero once mahimo ni mo habit mahimo ni ng lifestyle diha ni mo ni ma value og uh, although mura negative ang term pero maka addict ang mga butang nga para sa Ginoo tudlui imong koglingon sa pag uh, himo sa mga butang nga makahimaya sa Ginoo First, dapat do na kay daily nga devotional. Naagyod ka nini. Kung wak ka naanad, pugsag yun imong koglingon. Una, dili ka ganahan nini. Kung gusto, kung gusto ka maminaw sa itong daily devotional everyday, na sa itong page, pwede po ka palit og book, pwede po ka sa imong cellphone lang. Bisag at least one minute nga prayer, kuyog man at devotional imong prayer, at least a day naagyod ka niya Bahalag di kayo feel di ka ni di ka ganahan anara sa imong kuglingon one day once mahimo ni ning habit diha na mahimong ligon kayo imong spiritual life join og mga fellowship sa mga believers ayaw ilikay imong kuglingon sa mga tao nga pariha ni spiritually kay kung ka sa mga tao nga kaparihan ni spiritually of course dito ka sa di ni mo kapariha gi compare ang katauhan sa usa ka karnero ang anak sa Dios sheep by nature ang sheep di isa siya kadipinsa siyang kagulingon di isa kabalumanungay bisag nasa sungay paborito siya sa mga wild animals di sa kamingawan so once ang karnero masaag sa pundok lang sa mga kanding and ang problema kaya wa ka kay kanding di ito So, luoy kayo ang nature sa so, karnero. By nature, ang karnero na kinahanan kag-shepherd, magbalantay. Og ang ginoo mo ay atong tinuod ng magbalantay. Join og mga fellowship. dunay ay itudlo ang ginoo nga di niyo makatunan. Gawas lang sa fellowship. Gawas pa niya na, usba ang imuhang mga Christian, uh, ang mga type of music na ginapaminaw. Ayaw tong pang TikTok ng music. Abi ni mo, dakog influence ang music na to. Karun. Taghag hmm. mga teenagers, youth, nga naguba ilang kinabuhi tungod sa type of music nga nagpaminaw. Number one element sa hypnotism, music. Doon naging music. O isa sa ginagamit ni Satan pag oppress o obsess sa katauhan sa gino, ang music. Bisan ang atong Christian music na nai, Jesus Christ, baron nga music? Tugin so, mong ulo, naganaan Careful. Point na is, usba imong mga music. Dapat positibo nga mga music. Dapat dunay maayo impact sa si mong kinabuhi, especially sa si mong spiritual life. Now, tanaw na to ang saad sa Ginoo niha ha. Psalms chapter 1 verse 1 down to verse 3. Tanawa ang saad sa Ginoo kang David. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly. First ingon dini ang Ginoo, bulahan bulahan o malipayon ang tao nga wala naminaw sa tambag sa mga dili magtutuo sa Dios. Ang ah, pasabot din ng ungodly, kato mga, mga tambag ba nga dili gid pinasikad sa pulong sa gino. Of course, kinahanglan ng mangitag mga legal advice, medical advice. Yan na mga doktor, attorneys nga dili pa Christian. From point din kato mga tao nga nagbibiay gid sa gino, mga klaro gid nga dili gikan sa gino nor stand in the path of sinners. Pagbarog sa baruganan prinsipyo sa mga tao nga supak sa gino. Sit in the seat of the scornful. Sa pag-uyon, pakigkuyog sa mga tao nga mabiay-biayon. Kaya nabito, nagabugal-bugal, nagalookdown, down, nagakatawa na imuhang faith. Number two, but his delight is in the law of the Lord. Law of the Lord, muni siya ang Bible. Gawas nga naglikay ka sa mga wrong influence nga mga tao, dapat ginamotivate motivate ni mo yung kuglingon sa pulong sa ginoo. And in his law, he meditates day and night. Meaning nahimo himo ginimong habit ang pagbasa sa pulong sa ginoo. In return sa so verse 3, And he shall be like a tree planted by the rivers of water that brings forth its fruit in its season whose leaf also shall not wither. Ang kahoy nga natanom diha sa kilid sa sapa, usa ka kahoy nga healthy, fruitful, ligon. Ang kahoy bitaw nga wala kinagalagas ang yang dahon, usa na ka healthy o ligon kina kahoy. O gawas pa nana, and whatever he does shall prosper. Duha kabutang ang principle, formula sa gino sa successful, prosperous na life likay ang mga wrong influence ng mga tao nga nakaguba sa si mong kinabuhi. ug pag-focus sa pulong sa Ginoo buntag o gabi. Eh. Himuon niyang prosperous ang imuhang kinabuhi. Number three, spread positivity. Atong i-influence po sa uban ang atong mga positibo nga mga panghunahuna. Abi nimo isa sa pinaka The best na cure sa discouragement ang pagtabang sa uban. Once na feel ni mo nga murag discouraged na kay ka sa psychology, gihimo nilang therapy ang pagtabang sa uban. Hmm. Kasagaran kung down kay ka emotionally, kinahanglan ka revival, adto na sila sa mga orphans. Before nang mi sa mga orphanage, mga tigulang. Pag-abot na mo dito, na mga nanay dito nga wala na kamot og tiil ginahungitan na mga nanay dito nga karabang gibyaan na mga anak ug mga apo wala nagatiman and the moment si pagkaon nila si hungit nila si timpla ug gata si pilamika half day may nagstay dito pag gawas tamo sa orphanage feeling how ka happy kay among paminaw wala may bantay kay ang pagtabang di ay sobang tao duna ni psychological nga impact sa si imong kinabuhi labi nag mafeel nila nga mura bag tungod nimo nahimo silang malipayon and spiritually duna ni impact sa si imong kinabuhi mobitaw ang bible si Paul si Grimain nga love one another tabang yung uban kay kung gusto ka mahimong faithful si Ginoo dapat mahimong kang faithful pud sa so, uban nga nagkinahanglan unsa ka murispan sa tao, si mo respond sa tao dako kinig impact sa imong kinabuhi ang atong accountability sa Ginoo nagdepende sa atong accountability sa ubang tawo. Kay the more data mahimong accountable para sa ubang tao, the more maging healthier ang ato pong spiritual life. Isa na sa mga biblical principle nga tagsa lang biya nato masabtan. Dapat gina-share nato ang ato ang mga positibo nga pangtan-aw sa kinabuhi. Ani daw ta sa atong pamilya? Sa family, ang husband ang uh, father mo'y unang responsible sa pag-educate, sa pag-nurture, sa pag, sa pag uh, himo o positibo nga pagtanaw sa imong pamilya. Kita nga mga amahan ang unang responsable nga ang ato mga kabataan ato ang membro sa pamilya dili maano diha sa discouragement. Yes, kita yun ang unang mo inisate. Mabitaw na sa Garden of Eden, si Eve ang unang nakasala, pero si Adan ang unang gipaninglan. Kasi okay, si Adan ang unang responsible, si anak nga sugo. O si wife po, ang mga asawa, responsible mo sa pagsuporta sa inyohang husband. Sa pagsubmit. Okay? Kung siya napakyas, ikaw ang mo-encourage niya. Kung siya nasipiat, ikaw ang number one ng advisor niya. Ang part po sa mga kabataan, kamo ang tig-obey. Hmm, pinakadali na nga trabaho. Tig-obey lang yun mo. Children, obey your parents in the Lord for this is right. So, inana ang cycle sa pamilya. Kung ikaw ang wa wife, ikaw na lang ang nag-act as parents sa imong kabataan. As long as ikaw ang head sa influence sa imuhang pamilya, responsible ka mo educate nila. Responsible ka mo motivate sa atong kabataan nga dili madala diha sa discouragement. Hinumdum ko sa Old Testament, before si Abraham na himong Abraham iyang pangalan, iyang ngalan kay Abram. Ang ngalan nga Abram it means exalted father. Tinuboy ng amahan. Ingon ang Ginoo Abram, mahimo kang amahan sa daghang kanasuran. At that time, 75 ang edad ni Abram, ug manghud niya gamay si Sarah. Actually, nang tawa sila kay murag di sila katuo nga mahimo silang amahan sa daghang kanasuran nga that time, bisag usa ka anak, wala pa gani. And itungod biya sa pagduha-duha ni Abraham. actually, man si Abram, pero daghang point kasi si Abraham nagduha nagduhaduha. To the point, nga nagtuo ang promised child nga tukang Hagar maid ni Sarah. So giusab sa Ginoo ang ngalan ni Abraham into Abraham. Ang meaning sa name Abraham, father of multitude, father of many nations. So gi sa Ginoo si Abraham si ang pangalan palang daan may tungod sa saad na sa Ginoo. Oh. Every time taugon sa ni Sarah, "Honey Abraham, may Father of many nations. May remind siya, nga dun ay saad ang ginoo, diha niya. And the name Sarah, kabalo beautiful princess. ni man ka. Numdum ko sa mong pagkatao ni third naglibog yun sa ipangalan na ko niya. Anak ko, Lord, i-bless lang ning bata ah. Mura gina akong pangayo. Nga mahimu niya siyang fruitful unta ayahang kinabuhi diha ni mo. Pag check na ko sa name nga na meaning nga uh, fruitful kabalo mo sa ini appear Efren <laughs> Efren may ni appear meaning fruitful tingala po ko akong papa magod Efren siya lang po isa per fruitful okay Lord tawag ko na ko ni Efren munang nahimo in town sang the third and uh, pag pag uh, tao po ni Sophia, ay ko Lord ang akong pangayunan ng bataan nga i-bless ni mo ni wisdom. Tagaan mo ni kaalam gino nga magamit ni mo. Nag-search kong name nga meaning wisdom ang nigawas unsa? Sophia. It means wisdom. And ko Lord gusto nako i-bless ni mo ni wisdom so ng Sophia bless. O di ba? sa inyong buhaton buha ni Ulig Balay. I-search niyo yung name sa Google. Say so, meaning ano yung Winford, ha? Say so, meaning ano yung Charmaine. Yes! Tudlo i-educate, i-remind imong pamilya mahitungod sa mga positibo nga mga butang sa Dios. Now, ngagtupod sa mga believers sa church. Dako tag responsibility sa church. Una, ingon ng Hebrews 10.24 Let us consider one another in order to stir up love and good works, not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Ingo ni Paul, consider one another. Ikaw ang mo-adjust sa ilaha. Sa church, naagi mga tao sa nga lisud sabton. O ang abino sa psychology, ang sa una gimo mo abot sa una-una, lisud lisod man siyang sabton tanan beta gikan sa lilain nga way sa pagpadako lain tag gidak-an nga pamilya lain tag training nga pamilya lain tag culture nga pamilya ini apekto na sa tong attitude pag abot na tong church first time ta nakigmix mix og mga tao, natural usay magiulawon ta usay pud sobra pud kita ka bahak-hak lain lain tag mga kinaya. and si psychology mo ingon ayaw judge wa pakakasabot unsay iyahang background Muna yung point ni Paul, consider one another. Pag sinabtanay mo, kung inanay ang attitude, sabtasa. I-consider, but exhorting one another. Kung na'y naluya, ikaw mo encourage. Kung naay, kinahanan advicean, ikaw ang unang mo reach out. Dakotag responsibility sa church. Kung tanaw ni mo, doon na kay ma-influence niya, then go. Ayaw na hulata ang um, advice o sa kahigala. Hinumdum ko ni Ma'am Milan, isa ka listener sa sa devotional to paglaom every day nagpaminaw siya sa daily devotional o uh, nabot sa time pag-abot niya sa ilang school ginapaminaw niya after lunch ang devotional una di ganahan niya mga teachers maminaw kay OA lagi daw weirdo Gino ginoo ginoo pero after many months niya yun paminaw gina connect niya sa speaker ang devotional hantud ang iyang six ka mga teachers na influence hangtod nagjoin na sila nagpaminaw sa devotional everyday. day o last week nag Bible study mi dito six sila ka teachers ni dawat ni Christ tungod lang sa usa ka teacher si Ma'am Milan Buena iyang gi-influence iyang mga nga teachers diha sa Ginoo so dakog impact be sure imong kinabuhi na himong kadasig so sa usa discouragement number four, remember God's promises hinumdumi ang mga saad sa Ginoo. Sa atong generation, gidumalaan ta tanang halos agreement sa atong kinabuhi do gitawag og contract, kontrata. Ang contract, ang nature sa contract, once ang usa ka party wa na ni obey sa inyong kasunduan, pwede maguba tong maong kontrata. Pero sa Old Testament nga to sa biblical nga dealing sa Ginoo sa katawhan, dili contract iyang gigamit nato. Usa ka covenant. Ang covenant, bisan pag ang usa ka party wa ni tuman sa sugo o sa kondisyon magpabilin ka faithful ang usa ka party ngadto sa usa ka party munang daghan kayo aspek sa tong kinabuhi nga wala na tanay mong faithful sa Ginoo pero nagpabilin sang faithful kay nakig-covenant siya nato despite sa atong pagkulang diya niya iya gyapon gipadayon ang iyang maayo nga katuyuan plano sa atoang kinabuhi Muna pasalamat ahigalaig suon, toot ang ginoo naghatag og pakigsaad sa matag-usap. Ninumduman ako ang Isaiah 49 verse 15, ingon din ni Prophet Isaiah. Can a woman forget her nursing child and not have compassion on the son of her womb? Surely they may forget, yet I will not forget you. Ang tinuod kay Nahan, di yud kalimut sa iyahang mga bata. Di kalimot sa nine month nga pagpuyo sa sulod sa tiyan. Hangtod sa panahon nga una niya kining bit diha sa iyang mga bukton. Why sakto nga inahan nga makalimot ni ana? Labaw pa ni ana ang Ginoo. Dili ka pwede kalimtan gyud sa Dios. Suka di siya malimot sa imong kinabuhi. Nay mga time nga say mo aksyon tag backslide, ma-discourage, pero tan ang Psalms 37:23 to 24 the steps of a good man. Unsa nga klase nga man? Good man are ordered by the Lord, and he delights in his way. So possibly, maabot sa point nga grabi imong faithfulness sa gino, grabi imong prayer life sa gino, imong spiritual life sa gino, nag-obey kasi mga saad, pero sa verse 24, dili garanti nga faithful ta sa Ginoo di na ta maigo sa atake ni Satan. 24 ingon ang Ginoo, do he fall. Bisan tuod siya mahagba. Yes ang good man ang ordered by the Lord nga steps sa good man na chance gihapon nga madalata or masata sa laang ni Satan. Mabut sa point si mong kinabuhi nga birahon ka sa grabe nga discouragement nga mo question ka Lord dili man ko deserving ni faithful man ko sa church faithful man ko sa imong mga sugo nganong nahitabo ni sa akong kinabuhi o kung man sa point nga madala ka sa imong discouragement ingon ang Ginoo He shall not be utterly cast down di gud niya tugutan nga mag knock out ka sa imuhang kahintang. O reason, for the Lord upholds him with his hand. Birahon gud kag balik sa Ginoo. Pabarugon kanyag balik saad na sa Dios sa imuhang kinabuhi. Munang usa ka tawo nga wala og nahilayo pa sa Dios siya ang pinakahuyang og alaot nga tawo sukad. Pero usa ka tawo nga naa sa pundasyon diya sa tong Ginoong Hesus, taliwala sa kalisdanan og hagit si imong kinabuhi magpabilin kang ligon munang ingon ang kanta ngano man siya nga daga problema pero nganong malinaon man gihapon yang kinabuhi nganong siya kabus wala may ingon ani nga bahandi, pero nganong murag dato man sa siya tan-aon sing kinabuhi tungod sa gihimo sa Dios sa hang kinabuhi dunay bukton sa Dios nga dili niya idalo si imong kinabuhi sa panahon nga ma-discourage ka hinumdumina nga saad sa ginoo si imong kinabuhi. kung napasa ni Christ imong cross, unsa man ka bugat ang imong mga problema? walay bugat sa tong ng Jesus. mahimong bugat nis si imong kinabuhi kung imong ang kunon ang tanan ni mong burden, tanan ni mong mga problema. ingon ni Christ, dad-a ang tanan ni kasuko kasubo din hinako. kung gibati na ni mong kakapoy, kagulanan duol na ko pagkaan ti kag tinuod nga pahulay. Imo ni Peter, casting all your cares upon him for he cares for you. So mo kag choice nining buntaga, magpabilin ba sa imong kagulingon o imong itugyan ang imong kinabuhi diha niya. Kung gusto kag klarong direksyon sa kinabuhi, positibo nga pagtan-aw ni ning negative na to nga kalibutan, tuguti nga ang Dios mo'y mahimo ni mong guide, mo'y muhimo ni mong kusog, o mo'y mo bit-bit mo sa mong kinabuhi. Dadoon kanya sa dapit nga di yud ka magmahay.